Hello mga bay, tayo ha. Mayong hapon. Kuan ay pabi man kay ni atong kuan. Di nating tugnaw diri bay. Ako sa trapuhan atong kamera kay. Sorry kaayo kana hayag na. Kumusta man taon mo mga bay? Di anam ni sa among kwarto karon. Minangaon kay sayo minangaon gani halas 12. Tuwa dito si Shirley. Tuwa si Sarah sa silong. Sar! Ina mo, Sar! Bakit? Wala. Pinasilip lang kita. Doon si Sarah, double deck ang higaan nila. Tapos dito naman sa akin. Ayan. Madami pa akong tupiin. Nanami sa among kwarto, bay. Pahulay na mi, bay. Sayo mi pahulay ron kay wala man ang himungaan diri. Wala ang himungaan ang sunoy raw mga piso. Ang himungaan to aman dito sa iyahang amahan. To dito nagpuyo usa kay to amang go dito ang igsuon. Naambot gikag Qatar. Muna na sila yung mga sabot-sabutan. Di ay kuan. Sayo mi makapahulay basta wa ang himungaan bay makasakaday ni bay. Ni kahapon kay gamay ra magugasan gusto na ang mga harang daghan ang hugasan kay piti man daghan ang order paluto nga kaning sunoy kay di man kaayo magpaluto. Kumusta bay RC Rica Blanca naawa kong buhok basa pa o pa ko'y panudlay sus Ginoo tabang mananabang murag pila nakakuka si mana wa manudlay na unsan ning buhok ni pero ni baga akong buhok bay naangay ko didto sa kuan kaning shampoo ba akong gibutangan og Miss Mar kanang sige ito sa English butangan ako gloves ba shampoo conditioner ni baga akong buhok na naidaghang nanubo naangay ko didto sa kuan Inday kabkabasan ka ano Inday kabkab Lita Lariosa kasabot ra ko sa imong comment Inday kababasan ka dito sa Kuwait na ako diri sa kuan kanang Alfintas amping ma'am diha idol Inday thank you Migs Oliveros. Ang oras karon Arlene alas 4:50 sa hapon. Sayo mi naka saka kay sayo man nahuman. Tawa ang himungaan wa kay sugo. Shout out by Lydia Gino. Gilab sa to yung tanan diyan kaong kog kastana. Mukhaang ba mo ani? Nami kayo ni. Hello, kumusta po? Was out Stephanie Gomez. Kumusta? Hello po Idol, Mary B Pantuha, Miguel shout out. Mapay pag saka na mo bay. Pahulay naman gud mi pahulay diri duha ka oras. Duha ka oras to nga. Nung nana pahulay din kahapon kay kabuntag sugod mi og trabaho alas 7. Tamag alas 8. Alas 8, taman alas 9 mamahaw mi. Gikag alas 9 taman alas 3, alas 4. Trabaho mi ana la tuyok sa tanang tuyok ko nun. Nya nika alas 4:30 taman alas 7 pahulay mi na di gina sila mang istorbo na mo basta oras among pahulay sa una naman mi intercom diri sa kwarto nawag man na sila kinhanglanon pero kani si Sunoy inon dun niya yung mga anak nga ayaw ninyo istorboha o magpahulay ng mga katabang kay maura na ilang pahulay sugod buntag sig pagtanarbaho. Mingon na Sunoy nabuutan na bintawon Sunoy oy. Kay ang naamami telepono din naay manawag. Hala. Sa una nga inumdum mo nga ang telepono diri sa kwarto mansa mapahulay na mi akong ihang. Ihang na ko sa una kay manawag man gihapon bisag pahulay na namo. Nya karon gitangtang naman diri ing kumayo kay wa na tay telepono dis kwarto.
Kay bisag pahulay manawag gihapon. Pero karon giingnan Shirley, sino si Dylan? Ah, okay. Ha? Dandahan lang. Hindi yan, malakas ang boses ko eh. Ganda naman ni Inday. Thank you, Vivian. Wala pang sahod. Pa-shoutout, Madam Rica M. Navarro. Mega love shoutout. Nagpahinga na. GR Irtsan sana Irtsaknela. Mega love shoutout. Hello. Karon bay pa sa pahulay na namo dili na mangistorbo sila in taon. Salamat po in taon kay dagaan po may privacy sa among pahulay. Ay 29. Karon ta aning kastanya. Kastana man ilang tawag ani. Kastana ilang tawag ani. Kastanya. Sandali ah. Ay, Diyos ko po. Tabang mananabang. Diyos ko po, Rode. Oh, taon ba, Miri, kay nakaligo. Taon ko ganiha. Pero wa pa ko kapanudlay. Manudlay pa ko ron. Kastanyas mana. Aw, kastanyas di, no? Kastanya. Kastanyas lagi. Kastanyas sa English siguro. Nya sa Arabic, kastana. Kastana bing, ilang tawag. Ha? Rosalie Graciano, mega love shoutout. Mega love shoutout. Hello, bye pa shoutout from Dumaguete. Mega love shoutout, Melissa Kalamba. Hello. Sa Bisaya lain man ang kastana. Unsa ganina bing ng kastana? Ah, ganun ba? Ah, okay. Si ano pala to si si Roland pala to. Roland, hayaan mo na siya ha. Yun lang ang masasabi ko. Saka na lang kayo mag-usap pag uwi niya. No comment ako ha. Basta bahala na kayo. Kasi marami pa akong problema eh. Ayoko nang dagdagan. Gusto niyo humingi. Marami pa akong stock. Happy lang. Sa'yo lagi nakapahulay bay. May mori o sayo bay kay wala man diri ang mga anbay. Sayo mi nakapahulay. Murag karabaw ba magpakas na madam. Mao ba kas na. Kasta na. Wala man na sa amuang language bay kanang kasta na unsa man na. Murag lawom na kainaw no. Wapo kadungog. Dagan mga klase ang Bisaya no. Dagan mga terms ba. Unsa man na bay mani. Kastanas. Mahal man kaini sa ato ah. Bantay mo nang mga sangag-sangagon diya sa Divisoria. Dagbo kay mga kawali. Mo man ni. Pagador Telma migalam shout out. Lalum kaing Bisaya madam, lalum lagi kaayo no.
gikan sa kinailaw mang luna, sa kinaibuturan, yung mga lagluma, mga Bisaya. Katuon na kog lahom kay mga pinulungan kay hilig mangukog akong mga amigo, amiga sa unang panahon, elementarya pa ko, hantod high school, mga katigulangan, manggod mo nang akong pulong pod, mga lahom po kay mga Bisaya, kay mga lulog lula, nanay tatay, manpirmi akong kauban, mga di niya, bisag asa, na ipatay, na birthday na ako kuyog, ako'y mag-lead sa Rosario, magpa-jerjer ba madam, mo lagi na no. She's not the any sa English. O sige, Susan Pueblos. Sabi na ko kastanya. Pwede bisita. Unsa na Bin Laden sunsay? Unsay bisita? Mahal jud bay, 650. Na mahal kayo. Ayo, napulmaha ang kastanya inday. O lagi din ako problema lagi kay berti pandaghanan akong stock tinaduran. Daghang ba kung kuan stock nga problema di pa ko mangumprag problema ron. Agoy. Buda flu lang taron araw-araw. Sige lang ng sige. Ano yun? Anong pwede, Bin Laden? Ano ba yan? Negosyo ba yan? May tubo ako dyan. Was out in the kabkab watching from the mom. TSA. Was out ni mo ba? Dandy. Soy, naubos ko na yung gastan na mo, Soy. Masarap talaga. Di ka na nakatikim. Pag meron pa sila doon, lutuin natin. Pa-shout out po, reply in the kabkab from Bukidnon. Shout out, Queen. Nagsalita ka nga lang. Ba't ako nagsalita? Wait lang. Hindi, yung mahina. Hindi mo ba alam ang gulong papasok? Hay, maayo pa kalod, wala stress. Uy, naidaghan, pero di lang nako seryosohon. Di lang nako seryosohon, bay. Love mood, Miguel Love, shout out. Ganahan ka, madam, imong kumprahan akong ubang problema. Imong kumprahan. Di lagi ko, kay daghan pa kog stock lagi. Puno pa ni akong mga kuan, kaunurang kabukugan. Isa may nga ni mo by watching from Ardia. Miguel Love, shout out. Arabic imong name. Video call ta. Agoy, wala ko'y panahon na ng video call, oy. Ha? Kung sa puta ng video call. Ha? Ano? Kapoy na, kapoy. Hindi pa eh. Di ta ka kwarta. Hello, Inday. Hi sa mga kabayan, Pangasinan. Hello, Miguel Love, shout out from Teslo Resco. Sa mga kababayan yung taga Pangasinan. Hello, Miguel Love, shout out. Rebecca Humauas Tutuan. Pa-shout out po. Ano, Soy? Sige nga. Hindi mo pa maano yun. Mamaya na pag mag-ano tayo. Hell Inday, unsa man na imong gikaon, maglaway man pud nimo. Nahurot na Talia. Nahurot na ba? Ako load stress. Unsa na shout out Inday, makawala sa stress. Shout out Love Mood. Inday, dili jud ma stress kay ipaagi lang kaong katawa. Mao lagi anit, ginahanglan nga ipaagi lamang nato ana kay ug di ta mangitag pamaagi ani atong mga problema, mga stress. Awa na. Kuan na taron. Nangyari sa buhok mo. Naligo ka ba? Naligo. Kaso lang 2 linggo na yata akong di nagsuklay. Para ngayon lang ako makapasuklay bay. Taas na kayo akong buhok. Ang color niya ba diri man to. Ay taas na siya. Shout out Inday watching from Matalin, Malabang, Lanao del Sur. Shout out Marinel Cortez Villarin. Pahulay na mi bay.
Naanami diri sa among kwarto in town. Unya alas 7 pa mi manaog. Edin Luzon Daroy, may galab shout out. Alas 5 pa man diri sa hapon. Ting pahulay sa mga katabang. Hulay tabay, manudlay po tagamay kay. Wa naman tay panudlay ani in town. Pero ang problema naas buhok inday wa na kaila og sudlay. Lagi Mirna. Ay saba Mirna kay may ning sige matagdagan-dagan gud. Binagma kuan na ta maulahin na tag mata. Dagan diritso. Lods, ako ra gyud nakasulay ani akong amo nangita sa makarunya nila. Giwadwad tanan butang. Unsa? Giwadwad tanang butang sa kabinet. Diyos mio Marimar, nagwagit akong kusina. Uy, makarunya ra makay gipangita nganong ikaw na lang untay nangita. Kani sila diri kung mangita na gani ni sila pangitaon. Akong ingnon nga wakre. Akong ingnon pamahawa mo. Kay kamoy mangita, piting bungkaga tanan. Piting nagbungkaga bibi. Hawa wakre. Ana ada yun bay. Kay og sila mangita bay. Sus Ginoo ko. Mura na magibali ang kwarto. Mura gipangbali ang mga lugar og asa sila mangita. Ako mangita. Kay kitay muliho kay arrange ra man gihapon og sila sus. Way pakialam wa sila pakialam igma. Humag pamungkag kung unsaon kalabas sa ulo ana maglantaw anang perting bungkaga. Kamayong ihigda sa mga gibamungkag. Bisaya kami ga. Aw dili oy. Dili ko Bisaya Arsil. Di ko Bisaya man. Bisayang dako. In taon, salamat sa Ginoo nagapanudlay na gid in taon ng kabos. After 2 weeks. Mahadlok sad ko manudlay kay arang daghana man ang madala sa sudlay. Tabang, nanabang. Daghan kay madala nga buhok. May gani karon wala po din taon. Naay duha ka buok. Wa na siya naglagas sugod atong kuan. Sugod atong nagbutang ko og club sa bayba sa shampoo ug sa conditioner. Yung baga na sa dakong buhok. Ay salamat sa Dios nakapanudlay na gid in taon. Pahulay na mi bay. Tanaw na pagtaron og kidrama bay. Jean Mox Navarro, may galag siya mo diya sa Pusok, Lapu-Lapu City. Kumusta man yung tao ng Lapu-Lapu City? Mo lamang gihapon. Daghan na palibre si Mayor Ahong diya. Shout out Mayor Ahong. Ahong Chan. Uy, nag-abli pa man din among bintana. Wa na itugnaw ron bay. Igang na bay. Abli na mi sa amuang pabugnaw. Paulay sa tabay. Ato sa ning isablay ni atong mga tiil. Ani atong igdaanan. Kumusta man intaw mo? Akong gilantaw karon nga kidrama kay kuan. Humana kog lantaw sa Impriski. Hindot kayo ang Impriski na human gid nako ang 51 episode. Unya karon akong gilantaw na pod kay King's Affection na pod akong gilantaw ron. Panantaw mo mga bay. Sige uwan man bay. Oy nag-uwan na sa diri gali. Mao ba pagadur Telma? Basta nagwar mi lods, oy, kapoy pa kaayo. Anak, yun, ina kasabi. Sahay, kasabi po na sila kay. Sahay, gahapon gani, amo kay giprangka, among alaga nga bunso kay. Piting pangriyada na mo, sugod pagod sa dagat, siyali mi, harang pinriyada. Piting ng trabaho. Gahapon nang riyada na sad mi. Di akong giinan gahapon nga. Piting na mong kapuya, nak, maluoy, taw ka na mo. Ningon taon siya nga. Pasensya ka na ate Mary. Nga na in taon siya. Pasensya ka na ate. Karon lang ni. Agoy Ginoo ko. Nangayo man pugpasaylo. Mangisi lamang ka. Mawala sa datong kakapoy. Shout out Joy Padilyo. Naaman ko sa Dika 5 bay. Aw mao. Sige kung agi di as Dika 5. Kay mangumpra nami sa upon. Kaya naaman sugtunggan among karinderya, di naaman may mangagi. Salamat kayo sa Dika 5 nga magpaagi in taon sa mga outsider o sa mga pampasahirong sidecar, motor.
Makaagi ra in taon diha, makaiwas ra sa traffic didto sa Mactandok. Kay kanang Mactandok gasigi gyud ang traffic diha in taon. Naray malikuan nga di ra matraffic. Tinday, shout out from Gingoog City. Shout out ni Mobile ay Remy. Maligmat kung lugar katug na diha kay alas 10 na diha sa gabi. Diri sayo pa kay Medri, alas 5 pa Medri sa hapon. Karon lang ni niya. Unsa? Karon lang ni niya sunod na nasad. Unsa man na bay Mirna? Hello, Ate Mas, may shout out. Bay, mangita gani na sila katabang, ako na lang. Aw, andam lamang mo sa inyong mga papilis, tanan. Kumplituha lamang nadaan, kay mayong mangita. Aw, bira dayon. Lods, imo amo. Dako bag mata? Aw, mo dako man ako masuko. Ngano man, nindot mo diha aday kay makapahulay mo. Oh, tagaan kay mig bahulay, duha ka oras. Tuan duha, no. Kanang sa ibabaw si Shirley na bunso. Kani pong nagimok-gimok sa ubos si Sarangheyo. Na double deck na ilaha. Ako aray flat dream mo ni among kwarto in taon harang gamatinga. Uy, ala to aman day didtoy kuan. Duha ka tay nakasabit. Didto dayon ni apod akong catering na ako'y pilunon piting daghana. Unya na lamang gabi na akong pilunon. Shout out Ate Inday, shout out Silam. From Camiguin Island, Migalab shout out. Hello Inday, pa shout out po. Shout out. Nami pahulay gid diri in taon, duha ka oras. May na lamang. Kaya rin taas sabihan mo duty alas 8. Alas 7. Alas 8, alas 9, alas 10, alas 11, alas 12. Pulo ka oras. Nya ini kagabi wala na kay may trabaho kagabi na alas 7 mo naog. Nya alas 7 ta mag-alas 8. Standby pa na. Kung na ako'y bubuanan bulak, mamubo ko. Namubo naman ko ganyan buntag. Nya alas 7 ta mag-alas 8, may buhat. Ikalas 8, mag-hinahinay nagpahimog mga panihapon nila. Kay alas 8, media, 9, mga man sila panihapon. Pero tagsa-tagsa lamang. Pahuway sa madam, kay unya, nagkabkab na pud ka. Inigmata, alas 7, tanaw ki drama, bing tinay. Minta sigop-higop og kape. Muna among buhat. Ning kagabi, na kay may buhat. Kana ra maadlaw. Adlaw ba? Busy kay labi nagkapaniud to kay ug daghang lutuon pero karon hayahay karon bay kay wa man gud ang imungaan. Gamay ra kay ko giluto. Unya karong Biyernes mag-meeting nami sa imungaan unsay among bangbuhaton nga mga frozen foods para sa Ramadan. Magsugod na himo ng mga kuba-kuba, mga spring rolls, mga unsa pa na mga frozen foods nga himuon, mga sambusa ingon ana. Anang murag empanada, inana ba mga frozen foods. Muna na pangbanatan. Magkuan mi kaning magkugi gyud mi kay magdiop man mi. Ay ha magdiop kidaga magsugo. Yes, by Flora, Mandin Divita. Dugay ra kong balik, upat na ko kabulan kapin. In taon, Oktubre 24 ko naabot diri sa Kuwait. Wagi ko kaabot sa birthday sa akong duha ka anak kay October 30, 31 man akong duha ka anak nga laki. Pagka 24 sa Oktubre, nakalarga naman ko. Nadugay lagi ko kay ugwa pa ko. Kumpleto pa ko baksin, usara ko kasimana sa kuan. Maynila. Wa mo ko kumpleto baksin. 3 weeks ko sa Maynila. Nadugay gyud ko sa Maynila kay og nakumpleto pa akong baksin, nakalarga dayon ko. Yung problema mo gud ato kay napato sila gipang baksin. Nya gipa second dose pa ko. Pag humag second dose, so manggo ko second dose, first dose ra kay nahadlok ko ba. Karon abi man ako dili na necessary kay kanang wa naman murag impas naman ang virus, wa naman muna nga confident ko nga di na kinahanglan ang kuan mga vaccination ana. Ang ako gihimo nila na sila turok sa ako katong pag-medical nya kinahanglan pa to nga maghuwat kog napo kaadlaw ay ako turo kag utro. Mo toy nagpadugay nako niya pagkahuman wa na lang ko nagpa second dose.
ang gihimo nagpakuan na lang ko, nagpatusok ba ana sa ilong ug sa baba. Unsa nga na to? Singa na bing tinay. Swab. Giswab na lang ko. Niingon man ko sa kuan opisina nga, wa bay laing way kay gusto nila nga kuanan pa ko isikandos niya. Tulo pa kabuan ang huwaton ay magsikandos. Niya maon siya, mangaging na ko sa Manila. Iing ko nga magpakuan na lang ko, tusok na lang ko ani kung babag kong ilong, bahalag sakit. Unsa ba? Basta lain na lagi kay katong nagtusok pud kay mura magnailakad. Gituslok man niya dahil diretso man dinhi. Ana dayon ko. Nakapangusbo pud ko kalit. Yaha gyud. Ako kaduha ra bing hadlok mo ana bing oy. Hadlok ko ana da. Swab lagi to. Mo to mga bay nga. Paghuman ako swab, clear man ang resulta. Gikuanan din ko nilag ticket kay kanang agency na mo kay naman pud sila kuan kanang sani naman pud sila negosyo nga ticket negosyo di dali ra kay sila makakuha ticket. Mo to larga dayon, larga bira. Tulo ko kas mana pud halos sa kabuan sad ko sa Manila minulat niya kani pong agensiya kay wa po sila nag-ingon nga mauna mga papilis kinahanglanon kay bin ako kanang okay na ko ba kay balik na ko sa amo kay yung passport na lay kinahanglan. So sa daghana pa man dayong jati mura man kag kuan kanang back to zero. Murag nag back to zero ko daghag mga requirements. Pero wa na ko nagpido sug uwa. Adto na lang ko sa POAA. Nagkuha na lang ko sa ako ang record. Nakaupat ko kay nabakasyon baya ko. Mao na yung bakasyon tusukan man sad ka. Katulog na bay aron makapahuway. O sige ha, sige mananghid na ko ninyo kay sabaan ako sa kong mama. Sabaan ako ni bayan. Mama, si mamaan ba ni? Back to zero talaga kasi nag-exit ka eh. Oo, mao gyud no, Dennis, DSG, sakto gyud ka. Kay nag-exit man gud ko. For good na gud to nya. Mo to nga murag back to zero ko. Pero dali ra kayo akong visa na abot dayon. Pag i-text na ko sa kong amo nga balik ko. Pag-chat na ko sa WhatsApp, balik ko. Sakto po nagkuha, ninanglan sila kusinira. Mo to nga kay wa sila kusinira. Mo to nga balik kas mong amo kay direct hire ka. Mao na direct hire pero daghan gyapon kay requirements. Nga wa sad nag-inform sa ako ang agency nga mao na mo to. Basta diretso ra kog sirit Maynila. Passport ra kong da. Kung kabantay mo ato kong live. Asta nanimaho bagay tang panshot ato kay perting dali. Wa na ko kailis. Anya dugay pa ko naghuwat adto ko nag-standby sa kuan sa ako ang iyaan taon. Sa ingnan kasaban gi ko sa akong amo kay nganong wa kuno ko na-standby sa akomodasyon. Nga libre man kuno ko tanan gibayaran daw nila tanan ang kung pagkaon, ang akomodasyon, apil na kuno sa bayad. Ko nga di ko mupuyo ang akomodasyon daghang kay na silang mga sugo. Muon kang katabang na ilahang kuan. Kabaw na ko sa style ana nila. Muna nga di ko mupuyo bahala gibayaran ninyo diha. Agay Ginoo ko. Daghag mga chichibritsi adto na ko ni puyo sa accommodation katong nana ko ticket. Kato kay tulo ra ko kaadlaw didto nagtambay. Daghag mga limpihon. May mga kuta-kuta. Wala gani ligo-ligo atong natay madam wa lagi bing kabantay di ka bing. Baling katawag apil og hilak sa imong live ato. Mo lagi. Siya lang si Ton ko tong trabaho lagi. Sus, wa ko'y tulog ato 24 oras. Pero salamat sa Ginoo kusgan gyapon. Everything evening Ate Inday kab pa shout out watching from Tagaytay City. Good evening title. Pangatulog na mo ay gabi na kay diha. Hala na man day naghatag og star. Salamat kay sa nagpa-star. Si Tina Duran. Tina, salamat kay Tina sa pakulay.
Color dalag, salamat kayo ha. Thank you so much. Wa lagi ko kabantay. Katog sa day alas City sugod na pug kabkab mao lagi ilbi tulog na ko. Bisan unsa nga trabaho basta apply. Grabe lagi ka akalisod. Mauna dinis. Rating ni sura kanang mga flight gilaliman lang yun no. Nya kalitrag na imingog kumusta pa utanga ta. Sa una okay kayo karon wa na daghan ako leksyon na katunan sa akong mga kaagis kinabuhi. Muna nga putaw na ning akong dughan. Maluoy na lang ko sa dito ra ko maluoy sa tao nga di na ako kaila. Mas maayo patabangan tong mga tao nga di nimo kaila. Kanang wa ka kaila ba? Kanang random people ra bitaw imong tabangan. Maayo pa to kay very grateful pa kay sila. Grabe magpasalamat. Lapas sa langit ang pasalamat. Pero kani mga tao sige na nimo tabangan. Istot na baga man og mga naong. Kapoy naman. Daghang salamat ninyo bay oy. Di naman maulaw hinoon sila. Magsige naman hinoon once tabangan manggud nimo imong mga kaila. Kausa naa pa na imo sunod nga kaduha katulo kaupat kung di nimo makontrol imong kinabuhi imong kaugalingon. Mas maayo pa sila ing tao karong panahon na. Wa na manata ana. God knows manatag tabang mananabang adto na pud ta sa random people. Katong mga nag-need gyud. Daghan kayong salamat ninyo ha. Pahulay na si Inday. Mag 1 episode pa daay ko sa kuan King sa Fiction. Isang episode lang ay tulog gamay ba. Daghang salamat. Bye-bye. 29.